Kani siya doy. MUA, si Oriel. Puro wala si Chadi. Si Chadi. Iri mag-chorva mo, kung na si Chadi mong gikuan. Si Oriel, transgender, lamay kay Bokton, for fuck's sake. Utan yan, no? Ayun na, yung mga mustok kag makeup artist ba? Mutanaw dyan. Mustok kag makeup artist na puros yung mga naong sa mga to, ID picture kahit tayo. Kanina lang ba, Oriel. Jojowain, totropahin. Or peperahin. Uyasan na mo na. Ayun na daw. Pati naman ikaw na pansexual. Ikatry ako nagiperahin ko, ha? Sige, Jojowain. Piti na tayo magpepera. Jojowain, totropahin. Oh. Tropahin lang na, oy. Kaya marag kabaw na ako, marag dili ko kapasar na ni. Marag mo siyang choosy, oy. Choosy siya, no? Tropa na lang. Kaya siyang naong pa lang daw, marag choosy man siya. Marag mo siyang si Chadi, Jude. Chadi, Jude siya, day. Si Angge, day. Si Angge. Supa sa niyo. Angge, day. Si Angge person, uy, masuko gay siya na ko. Naanabit siya na ayaw sabat. Actually, uy, pagtugan na lang, uy. Sige, matumbagan. Di siya, feel ko yung angan. Di siya, Angge. Dili Angge yung ang Jude to, marag ang feel ako moingon anggi squatter, feel ako squatter ko si sa dili anggi juday. Basta anggi na lang juday in short. Sige kanina lang bigay gwapa siya. Gwapa siya dira. Anggi. Gwapa siya dira. Alay, dai person. Jojowain or totropahin sama. Jojowain or pepera. Ay sama no pepera. Or iutin o da. Iutin. Iutin. Sige dali, unsa man. Mo lagi uyab. Jojowain di mo siya. Tara o. Di ba? Yo, tulinis sa singit ilong. Same big doktor. If ako sa noon sa laki lagi sad ko sad mag-chorva sad mi niyo for fuck's sake. Who skin bitaw jud kay ni siya DMD. I love her as a friend. Pero if tagan ko chance mo go siya so why not? Mag-fuck jud mo. Manage ko na mo bato-bato pikit. Bato ko who is the top or bottom. Pabot na lang if ever sige siya kapildi sa bato-bato yung ano spin the bottle lang mi siya. If ever ma ikaw kay Barbie top ko. Basta di Alexis man doy. I'm ready. Siya, Ronel, kani. Mo siya twink na nga transgender. Sama, transgender siya. Totropahin naman na siya. Totropahin na na sa mo siya. Nga naman, kay bata pa siya. Mapriso taan na. Uy, kaedad na may uwi yatay. Mega ka, may sa online. Pero naman siya into straight. Uy, di siya musukulog ka ng mga lain. Into straight siya na babae, no? Di siya pinag sa Jordani, ilad og Maya, piste. Brr. Si Ash na lang. BFF sa Beauty Central. More gito siya si Si Kuan dito, Ash. Luvi po. More siya Luvi po. Si Ash, dai. Akong Amega. Kuan, Trotropahin na lang jojowain. Trotropahin na lang na siya. Trotropahin bakit? Pang into straight man yung Into straight siya. Kira na, uy. Wala naman siya nagnasad ko. Pate, okay ra, laban sag ko. Okay naman, I don't mind. Go get ko tomboy. Basic, Casey Caballero. Kani siya. Transgender. Mura man siya ka ng kusog mo dakop-dakop. Gusto siya madako-dako. Gagana siya mo play games. Trotropahin mo siya. Papabiya siya. Huwag na. Wala siya na hindi mo makita. Pildi ka. Totropahin na daw ka Casey. Uy, pero wata ka bodagan siya score. Si Karen dai. Sama. Jojowain, totropahin. Ay, totropahin man. Totropahin. Pero apil yung friend, si Margaret. Tay, utog kay YouTube. Utog kay YouTube niya sa kupuhon. Jojowain, totropahin sila. Ato, tropahin. Tropahin mo silang tanan. Ate, i-zoom jud. I-zoom. Nawa mang utog na nga. Inana jud mo no. Fuck, makonser na sad ko na. Lesson learned mo jud na da. Mo na ilang gusto si pang zoom jud na nila da. Bye na uy. Bye din na day. Ila chance jud. Ambot lang. Pero so far man gapon sa siya. Kani si Dexame. Si Dexame transgender. Jojowain tropahin sa asig. Pero dito mga naong sa client day. Ito no. Watch ka nang naong niya jud day. Si Dexa. Ba nakchora na ha wala makeup. Nakaingon mo rin kay Mamshi. Mamshi. What kind of mamshi? Mahatag show. Away jud tani fuck. Ako sorry ha pang content. Basta na ako lagi siya transgender. Grabe ako lucky ha. Kira siya lucky pero dili na die. Hindi mo to piliun. Lagi, dabi ko yung i-chika ni mo kato lagi. Katong naganahan ako magkikita niya ba niya. Siya ganang kung ano yung savings. Na-shock siya ko di ba niya kung ano yung savings. Like, to that point ba na kanang OFW ba ya siya ha niya. Makikita ko niya niya. Dili siya makikita. Kaya di ko siya ganang makuha niya yung savings. Ikaw, yun man ka. Kung ikaw kuno ako, or ikaw to ang tao niya. Ikaw ang katong dili makuha ang savings. Ikaw,
ang tao imo kana ako. Makikita ka na ako di. Tehike ko. Oo, ana. Pero mag I love you, baya ka na ako sa chat niya. Maligo ka niya, mag-send maligo ka, mag-send ka video kung saro, no, uy, niya I love you, niya magkigduwa. Yo, dito di makikita, kaya di ka nang kuha ng savings, siguro kung saro, no, uy. Ang gusto guro niya kay Gracia, ikaw, ang gusto guro niya kay ikaw, ningon ako ato, na nga, okay raman, pliti lang imuha, kay kabaw mo pa kay work, anak. Kukuhain lang sa nimo savings, siya, dili kasi kulo, uy. Or else, kung ano siguro kay ko, impatient na siguro kay ko. Basta hindi siya interesado ni mo, day. Ano sa siguro? Or jud no. Kaya mapaugma to, nagkita siya mga friends. Watay lagi ko ayo. Nangaon sila sa IT park, naka nang Subo Mercado. Kung ka-invited sis. Mo nang dili ko anang savings, nagkong kaon, mo di mo dara. So nakaingon na jud ko, di na jud ko kanang sigog tanog BL, sigog tanog mga ana nya. Dili jud kun lucky ako mauyab, dili jud ko taga na lucky maglain jud ang moabot kanang ginger baron ano sa mukha na ba aning kinabura siya Genshin Impact. Genshin Impact jud dai, bro. Wish gari ka dai. Di jud 5-star, di jud gold dai. La enjoy i-hotag ng blue star na pero dai. Pero jud inana ang life. Pero ginana ang life. Wa jud na abot tong soft PT. Wa jud PT high dai, pero jud malas. Wa jud karang kitching, wala dilok dai piste. Lagi malas jud kaayo. Malas jud dai. Basta nagampo jud ko na di ko grama piyasa pang aunt. Ay, No. I don't wanna be die alone. A role model biya na nato ha. Mga dyan ko kalit na, teka muna. Ayun siya, ipakita ba? Kaduwaw na ko mobile na siya. Kaduwaw na. Na-attach ka, day? Ha, kay mo mag-open mic man siya, day. Mamustruya siya, day. Kanana kay Sanibi ko, ano siya, day. Bata pa dyan siya, day. My gosh. Ano man di, oy, bot. Dili pwede. Pwede ba na ma-fall sa kaduwaw ni mo sa mobile na siya? Ayaw ba? Hala, season. Wala ko pa. Kaya na-attach sa mga kaduwa. Yawa dyan, oy. So, never nun dyan kanina ko makiduwa. Basta makiduwa sa mobile siya na-attach sa die. Fuck's sake. Piste. Oh my God. Ano na easy girl kay kasi pinuto dyan sa die yan. Hindi, tungod dyan na sa quarantine po. Sa mga panghitabo Uy. karon. Na-board, nagani. Maski na makiduwa o maski kaduwa og Mobile Legends na kina-attach sa die. Mobile Legends lang. Grabe sa die. Ano man. Nagadaw sila si Duwa. Tagadlaw dyan mo. Open mic pa dyan. Mana pa dyan siya day na kay Orti. Sa Nibi ko. Ano kalit na kaon na ka. Good morning, duwa na ta. Good morning. Duwa na ta. Mata ka. Mauna. Tapulan kay Kampong ako. Tapulan kay Nish. Ma-fall sa kuan day kaduwa nimo sa Mobile Legends. Pero dyan na. I love you. Magito siya na ako. It's kaluod. Kaluod. Savings review. Savings review na ano siya dahil kaya ta ka ipanlaban pero unahin ko na yung ang savings ko. Kaya mo na, wana dyan ko. Nahagba dyan akong kalibutan ato dyan. Pag ingon niyo ato ko. Sama raman na nga. I-reject na. Uy. Nanabi pa siya. Naabot na siya sa Cebu. Kaya ikulo ni uli na dyan lagi ka. Ano. Kung pa kayo may video call. Pa kayo may ato. Well, nag-work ko ba? Kung queuing pa dyan ka. Ayaw to niya. Ako gana i-mute. Ang kanang amo ang VC. Good. Kanang na ako'y call. Yeah. Sir, nasa din. Nakain na dyan ko lang. Makuyab mo siya tag-lucky. Na kanang lucky. Gani. Kanang mga BL couples. Ba? Wala man. Kasi paparay. Pahubaya na kasi. Mura siya. Ipasaya na lang to siya sa lain dahil. If di siya kahatag ni mo don't. Si Kawatan. I-show na si Kawatan. Ay na ipakita si Kawatan. Uy. Kaya amon to. Maingon ka na jojowain. Tropa-tropahin si Kawatan. Ang tubag. Kaya unsay may tubag. Balikan. Balikan! No, ayaw na Puti mo dahil, uy. Ayaw na dahil nota ko. Kumana, magkita ni mo na siya, nota or ako? Ano siya ko dahil? Di ko katubag dahil kumain mangyong ko, for fuck's sake. Nakuyawan ko dahil, di ko na mabot sa point mo na siya dahil na ako or nota. Muna, dyan ko mo tinanaway na dyan ming duha. Tinawakita, rakod Mo tinaway na dyan. Like sa mga transgender, mga luya ba? Si Louis, Ginger. Mabasa siya nga, Nafiel Duran. Dizian Duran. Kani siya nanan siya uyab, pero tanawan na lang yung aura. Mga aura kay person na mga announce sa tao, ka mga makeup artist. Hubo-hubo man, dahil makuhaan dyan taan, demonetize taan. Di siya kung insecure, ma-demonetize ta dahi. Anak na lang Zoom. Drawer, totropahin. Kaya nga naman. Hindi na ako bad. Kaya hindi mo siya mo bad. Okay, Mwana siya, dito ka bad. Mwana siya, di naman siya bad. Mwana siya, dito ka bad. Tutropahin na lang. Murag dili na siya angay ka ng uyabon. Kaya nga no gani? Pang friendship lang. Ba friendship lang, okay ra na.
Sabot ra siya, Marsha. I understand. Si Stephen Barliso day. ML player sad siya. Ano, nakabayo ni siya sa unang panahon. Si Steph Barliso day. Simple girl lagi kay siya, Simple no? girl ra siya. Sama. Jojowain, totropahin, pepera. Totropahin Charot. na siya, Pilo na siya. Ano man daw, Jojo, kung ano man, totropahin. Totropahin. Ano man. Dili man siya talker good. Di siya burikat. Singita kay burikat. Siya ka na burikat gani kay aura. So, ganun ka tong pinama-Madison Rain, ana. Lo kasad. Gitropa na daw ka kay wado ko'y tutoy. Hindi ko lang. Charot lang. Mana sa siya, di sa ka bat. Kanisa siya, trans, ambot lang if transgender ba dyan ni siya, o di... Hindi siya baboy, pero utog lagi kay siya. Utog kay siya YouTube. Sige, kanisya. Izog Izog today, my gosh. Nakanuna na sad ko ba, papatutoy mo, feel ako mo gurong ending. Ate, nako dyan, nako yung YouTube. Oo, dahil manhid biya, nagdahi ba ka na dahil sama. Jojowain, totropahin ni siya. Hindi siya one night stand, doy. Kanina One night stand. Kanina lang bi kayo mga kanina puros ka ng mga ma-demonetize. Jojowain trapahin sama. Jojowain lagi ni siya. Jojowain ni mo siya. Jojowain. Kay Ilami man. lami siya. Napilog mis transgender si Kuan. Jongs. Si Jones Bea. Yeah. Sa wall pa kayo. Jojowain totropahin si Bea. Ito, tropahin lang siya. Kaya nga naman. Strikta man kaayo. Sikta siya dahil ano siya, may ML kami siya, siya di. Ano siya na may MM sa kami siya di. Ni si Paul Flores. Although kanina na siya uyab jud kanang kasal na jud ni siya dahil. For the thought na lang nakuan siya kanang saman. To the thought na lang nakuan. Sa tawag na dayo Jojowain at tropahin. Oh, proceed na sa mga tao jud dahil. Di ko kakita jud dahil as in fresh is Paul. No, fresh lagi kay siya dero. Saman. Kabaw ko na siya uyab pero in the sense na lang. So, tojowain, totropahin. Ito, tropahin. Totropahin siya, kaya nga naman. Barkada kay siya, no? Marag, kung ano siya, marag, dali na ka maka-get along. Marag, may ko hi na friends na mo. Si Gia, day. Kani si Gia, Si Gia, day. Ay, tropahin mo. Nga totropahin man siya. Tropahin lang. Dili na ko bet. Hindi mo bet. Pasakin mo kasi ang bangka. Pasakin daw si bangka. Ang atong gana ka matong let's go. Sarado na, Ach. Hindi totropahin na daw ka. That's friend. Oh, transgender jud. Thank you. Okay, ngayon, ani na beauty mo ra ganahan ko. Jojowain mo. Jojowain mo. Si may nga niya, day. Ito nga ito niya. Buto ko pa yung Roxanne Sable. Jojowain mo siya. Jojowain na siya. Jojowain mo siya. Proud siya. Salo, trans mom. Trans mom pa dyan siya. Ngayon siya anak. Gusto niya. Siya anak. Gusto niya. Sige, jojowain dyan siya. Malamang, mantura na ka gagukod niya. Sana o. Kasi what if mo apil sa kubugukod kung apil. I am your diwata sa Sugbo 2017. Diwata pa yun. Toda, jojowain ito tropahin. YouTube siya. Sa mga jojowain ito tropahin mo siya. Jojowain mo siya. Sana all. Sana all ka. Char, no? Sana all. Hindi akong Omega, si Sunday May. Jojowain ito tropahin. Ito, tropahin ra. Kaya nga nung Hindi kayo na ko bet ang anak na bet. Mga siya dito ka bet. Still unhon. Pero ako ko na mga tisay-tisay gani. Tisay lang, mga puti. Dara yung tisay massage siya. Ay, hayag ko na. Ayun. Ora, unsa man. Jojowain ito tropahin siya. Indiana. Indiana siya. Jojowain ito tropahin. Saman. Tropahin. Tropahin na duduha jud siya. Murag kuan ka murag mo an chorva kanya kay di ka committed. Murag yara kay chorva murag gamito man nimo mana daw piste. Asa daw? Asa ba? Kani mo laban ka ani. Makeup artist man na oy giatay. Pero ano man di ay. Sige, to the sense si Enrico, hinhin ma kay siya nakita na jud mi nagkuyog na mi nas Bohol dai. Naka vibes ra jud mi, maro na mig brothers. Murag di jud pwede, murag tropa ra jud mi. Tigduwa sa do. Do sa Dragon Nest. Tropa ra jud dai, walay mang happen, wala ara. Maski Jack lang. Maski naman jakulay wala sa dai. Yawa ay. Pidi siya jojowain. Jojowain ako siya. Murag gusto siya hi, murag ba-attach siya dayon kumambya. Ay ghosting di ko wala na ma-hurt na daw. Ngayon mo na sa ko video, man kumazanan di ko na sad and depressed. Ay lagi siya deri. Basta ayan siya opid. Dara sa dai. Kanina nga kana na picture kay murag discreet, makayon siya sa kex on top or versa siya. Jojowain ako matubag, yes. Jojowain. Yes, ko ikaw. Sa may masay ninyo. Ijojowain sad. Jojowain ako siya. Jojowaon ako siya, man mo. Magsabot ay minagra ka magboto. Uy, kahadlok, ano, yung mga friendlies, keep us lucky, we short ka.
Kani girl, laban ka ani. Laban wala niya. Laban ba na siya basi kinsa. Mo ba? Sa din ni siya. Di ko kaingon na pan siya. Okay, Laban man siya bisang kinsa kung kisay na mo ba yan kung kisay na. Wa pa ko ka-witness, nakalaban na siya kuan pa, babae pa. Ka-witness na jud ko na. Mo ba? Peste! I was so shocked. Pero okay ra. Mhm. I was so shocked, but okay ra. Kung jojowain. I know, dili. Kinsa man. Totropahin lang nako siya. Kaya mami na kong tingnan, kanagon. Send Di siya pa na siya tingog, di ba? Send siya voice Oo. message. Kanta din siya. Wow, matog na ko. Mag-jackal matog. Yes. Si Char. Since ko ang Maya man tanduha. Char Maya tanduha. Kani si Nino Soles. Kuan ni siya kanang hairstylist ni Kuan day kanang masikat sa MUA sa Cebu. Si Crystal o si Nico day basta kana sila. Muna yung hairstylist day. Jojowain totropahin. Yang height day kay Kuan. 6'2", 6'1". Taso sa ganun. Yes. Jojowain totropahin. Kijujuwain na Jojowain sa nako. Jujuwain As na in, hairstylist siya day pero mas dato pa siya ni Pate, klaro man. Jojowaon ako siya dahil ako siya Klaro. Ara din na. ako siya sponsoran ako sige na kay hair extension no we can gana kag flat iron na ako we can switch Naaraw na niya tanan oy. kabo ko na niya tanan pero basta na gana siya kanang alternative pero di maguba ya pero jojowaon jud ako si Minnie, oh my gosh si Scanarahan si Jomer makeup artist pinaka sikat sa Cebu sad mga rate of 5K Iya siya to. kanila lang oh So wala lagi kayo. Pate, iguro mo sa to. Iguro mo to pasakitan man taan. tropa, gina ko tropa ko na ko siya. Di na ko siya bayuhon or chorva. Murag tropa lang dahil kayo para ma-assistant ko. Dahil lang may siya booking dahil almost everyday bas kayo pandemic ko piste. Ako na watch game or video naglibak. Go ko ani niya dahil like why not the fuck. Feel ko yung go kay Lucky at Sadya. Okay. Sige na lang. Kian villain siya. Kabo ko na siya uya pero to the sense na lang na ko chorva. Taga-search ako ba na dyan mga naong sa mga tao dyan. If makeup artist ka mo dyan na mga ID picture passport na nana. Dahil ako mo ko makeup gani ato sa page. Proud ba na yung Kabaw ko pero if never stock kay ko dyan pronounce sa mga sige ka pangita. Oo. Sige ka pangita. Noon sa ilahasad na Kian. Kiki Na, siguro. boyfriend ako sa una. Makayo boyfriend. Kung ano ba, friends jud ba? Sa una. Totropahin lang na siya doon. Gano'n ako isujojowain. Di ko gana man maguba among friendship. Hindi siya uyabon. Hindi na siya uyabon. Di ko gana kayo kung magbuwag na mo, di ba? Di na mo friends. True. So if ever mag-away mo, dagan ka niya. One kung nag-away siya. Tuwain man di siya, no? Pero kung ako kay dili lang maguba niya mong friendship. Ako, jojowain ako siya. To the sense na kaniha. Dili sa yang ganang. Wala ba forever, ha? Kabaw, sad ko. Forever. Pero friends, may nindot na siya cute. Inahadlok ani niya kay kompetensya mo duhaday. Masya tsaka mo make tsaka jud ka. Mahadlok lang lang taday. Mara ko na never mind. Based in dili sa yahon chorva, pwede ra kayo jojowain ako siya. Based in friendship nimo din, piyamog ka ng hobby or di mahadlok lang lang kaday. Man ka di na ta mo chika ina. Masya kasi eyeliner mo nindot, masya. Every blind tsaka masya mahadak na lang kaday. Charot. Peace can. Hero dai, hero kanang fashion designer. Jojowain or totropahin? Ito jujuwain ni nako siya. I-zoom pa siya. So yung nota piste. I-zoom. Ito jujuwain nako siya. Jojowain sa nako siya. Mano ko na. Hindi mo gown di. Charot na. Okay, jojowain kay para may mo gown piste. Pero to the sense ba? Yes. Blossom di siya. Blossom siya. Blossom. Itong nga best blossom. So ay ko yung versa. Charot. So ayun kasi buttercup ang top. What the fuck? Deliver sa si Blossoms. Bubbles Ate ang bubbles. bottom. Bubbles ang bottom. Ano din na, butan na sa ito, kuhan B na, Powerpuff Girls, Blossom Bubbles na doon. Bubbles, kuhan plus, kuhan, si Blossom. Versa trans. Kani si Danilo doy, ate sige doy. Danilo jud atong literal papa. Junior pa jud Danilo siya. Junior. Danilo Junior tabay. Asa man na yung fest? Kanang kiki siya. O kanina lang be fresh. Si Danilo Pipito Junior. Totropahin siya oy. Totropahin. Gransan ko, totropahin ako siya. Mara, wala ko kita niya na, di sa inyo ako kita na makabayo. Pero nindot mi dira. Mara maka-vibes dyan mi dira maayo. Marmuhuwat na lang ko ma-until. Maingon siya na, nilap man ko ni Marsh ko, ha? Patay. Wala na, ako maguban siya tong friendship. Ang tanong dyan ako ni mga friends na dyan ta. Si ano? Oo. Mura siyang si Charisse. Jake Cyrus. Tumboy daw ko dyan nilo. Mura siyang si Jake Cyrus pakalitan. Tumboy Jake Cyrus. Gwapo si Danilo pero literal dyan nga na papa na to kay Danilo. Anyways,
Trotropahin ta ka. Murag siya kung duulan ng kalutaha ra gud to mga ano. RJD ko RJ. Na yung piyesa nga ni ko ni Kawatan. Taman siya, jojowain totropahin. Ba to the sense, nanan siya bayo lagi pero to the sense lang. Jujuwain ako siya. Jojowain. Pila ko totropahin ako murag kailangan ko boy best friend. Boy best friend na kanang di magchorva ha. Murag kanang encourage ako machika nang awo good uy ako giani ana. Murag ana gani. By Neil Valdez. Kasi mga Valdez? Valdez. Sama. Twink. Sama. Jojowain totropahin. Trotropahin na ni nako. Dara, transgender si Mia. Mia Nikon. Nakon. Mabali-bali. Transgender. Jojowain totropahin. Iyutin naman na siya. Iyutin na din. Wala siya go. Why not? Tatropahin na ni siya. Kani si Apple Raja. Jojowain totropahin. Mura lagi dito siya sikuan dito nung. Apple Raja. Transgender. Jojowain totropahin. Peperahe. Charot lang. Peperahin. Isa kaya yung peperahin. Mura ba ako kastroya kay straight? Yawa. Totropahin ni siya. Keks jud ko na literal tropahin ako siya. Pero kuan siya baka na di sa ingon na to that tropahin na dili. Di sa to that sense na kanang tropay para kwartahan mo ra kanang friends tika mo magtagay ka ana invite mo mga friends kani siya bi si Miles Kimberly transgender nasupahan lagi siya transgender ijujuwain ako siya tapos yung mga aura binatarong iya to dara si Miles lubot lagi kay siya amot lang mutan na sa matang sis or tire black Charlotte iyo chuding lubot di ay kanila lang bi zoom na to bin makaduk ta ano kani so ta sa lubot direct kuan ko ako siya a friend totropahin ako siya. Kaya feel ako dahil mag-duo me dahil. If lucky dyo ko kayo mag-duo me, mana rin ko kalit na makauna ka. Franzel ba? Dogi ka heart. Franzel ba? Franzel. Jojowain totropahin. Paano wala shade? Hello mga bet, wala niyo mo. Ati ko, alang ko eh. Imuha lang na eh. Jojowain kayo. Ano niya dahil? Ako dyan bet. For fuck's sake. Si Franz, yung mga ko na yung mga ano shoes, marag shoes yung gusto dahil murag kusog siya mag-basket. Basket yun siya dahil basket yun di ay. Ako gisave na picture. Kaya mo ito di mo tala-tala. Beste! Stalker ko. Dahil crush nito. Basket good lagi. Crush kina ko yan. Oh my gosh, mga moreno. Fuck's sake. Mana sa siya, bet ka ba? Dito ka bet kay trans. Ouch naman. Sige na lang. Anad na ko. Dili lang ikaw nagsultian. If kisay mo views akong my day kay mo uyab. Patay. If kisay mo views akong my day kay mo uyabon. Kani be transgender. Si Cara Tapa. Virgin. Cara Tapa. Barkadahon nang nako siya. Tropa or jojowain. Patrotropahin na. Sana all. Sayang na naging bamboo na lang ako. Muntik na lang naging mag-coconut. Kani siya nanan siya bayo. Pero why to tropahin? Iko si J. Paul. John Paul. Jojowain to, tropahin peperahe, charot lang. At tropahin na siya. Jojowain na ko siya. Ano naman? Pero, buwan siya, muna siya, clingy siya napakatao. Matong ikot CR ka siya, I miss you. Dili, anong kuwan mo, tanong kasi yung fest ba, makaingon gani ka, mga siya, Nabi ako usahay. Mga siya, tinidor siya, I miss you. Asa ka, wait, no. Ano, dahil, kani si Brian, sakto yung sa'yo niya. Patay! Jojowain to, tropahin. Jujuwain na Jojowain sa nako. Jojowain nako siya. Okay. Taas nino, klaro ka ayo. Jojowain nako siya dahil hut doon sila nako pa. Bura man siya kala. Muhurot siya siya mo. Ano siya. Ayaw mo na mga bet. Piste, oy! Tuwain siya and Max. Ako. Trotropahin. Patay, gigisagor. Buju ba? Nag-ano siya akong tiil. Nag-ano siya akong tiil. If I chorba me, mag-ano siya akong tiil. Joshua, basta ka na siya. Tall, dark, hello, wala na. Jojowain. Kanayang bike, dahil may mo siya nag-NMAX. Ducati, Jade na Ion. NMAX yung nagkalit yung motor dahil. Ay, yung bike dahil. Kung mula love, magaling mo sa akong picture. Love na lang po town ko ninyo. Oh yes, please. Charot lang. Charot lang. January dahil may like na. Kasi na April na giatay. Aron pa na. Ay, di na siya tomboy ko babae. Sama siya. Jojowain, totropahin niya. Tomboy no. Tropahin no. Sige, isa ka na boyish siya.
si Ella ni yes oy totropahin sa nako siya bro kusog kini siya mo ko anday mo gunner dili ha kanang tan-aw ra baka namo tan-aw kasi ang appearance nag gunner siya day bro mo inom siya kay mga anak day na ikaw na ako na day Ako na lang kahoy iya pa man. si Christian Clark no like ko si Bass Get Ano siya out ko of bed. I think ko ako totropahin na na. totropahin sa nako siya si Mark daw jojowain totropahin si Mark Bagets man marag bagets ang peg. Adapo na nako. Adapo Adapon jud jojowain ako na siya mabayad kasi ang tuition. nalang eh Diyan man ka. Bad boy ko siya. bad boy jojowain talaga Totropahin na ako siya. jojowain dyan ako siya mabot siya may lain lugar mabot siya may dumagete ana Diyang motor. mabot siya may dumagete siyang motor dai sige ka na nanay uyab si Andre Alexis Tibay, Alexis good Tibay. Adrian, sige yung Kiki dai sama jojowain yung Kiki or dili totropahin totropahin each day babae yung uyab noon kay Jojowain, kani so faman, dili ang babae sama jojowain totropahin si Andre Secret! Liana Clarkson, transgender, close client ang mga naon dili o kanina lang. Liana Clarkson. Jojowain totropahin. Totropahin na siya, oy. Tumura lagi siya si Kuan, ay katong friend ni Princess ba? So yes, I do ko na cooking, yatay. Kaya na sila na akong space. Parihak. Isa man, jojowain totropahin. Totropahin. If ako kay totropahin ako, sorry, kani siya, transgender. To the thought na siya uya ha, pero jojowain totropahin. Siya para siya, oy. At totropahin. Jojowain ako siya. Ano mo? Muro ka ang tao na kanamit to. Mutanaw ra kasi ang aura ha. Kung ano, muro siya tao na mo care siya. May muluto. Umay muluto man. Muli ka. Ingat ha, chati ko ka uli ha. If ever did you ka na reply 1 month mo, 1 month, mga 1 hour mo, worried siya. Marami siya, asa naman ka? Maglagot na siya. Mani ka mo pa pag uli, ikaw ba? Online sa Rachar. Jomari. Transgender. Super si Jojowain na Jojowain ako. Tropa naman. Si Mel. Kapaw na dyan ang answer, yes. NMAX, road to NMAX na, girl. Ako sa day, palitan niya ako sapatos. Kanan niya, yawi na, kahaanak na mo baka, yawi na sa NMAX. Kanan niya mo, yawi na sa NMAX. Ako, hi, siya yawi na sa NMAX, die. Boss. Palitan dyan ako sapatos, day. Palitan dyan sapatos. Dito sapatos sa NMAX. 19K na nga sapatos. NMAX, yung diritso si Tess. Kanang kasi kasi mo, yawi na dayon dayon. Kani si Fritz, to the sense na na siya uyab. Sama, jojowain totropahin. Totropahin na ko siya, oy. Jojowain ako siya. Totropahin na. Lami siya dahil. Ako sa tong tipo na laki, no, iyot ko ani niya mo, si feeling na babae na naiutin. Diba? Totropahin lang, oy. Jojowain ako siya if ever. Ito pa may next. Jojowain totropahin si Estrella. Mura manumbag bayot, oy. Manumbag siya. Dili lang taon. Manumbag siya ba? Kahad mo ka no. Masubagan bitaw sa no yung appearance mo. Di siya friendly ug mga bait mo siya kanang may kops na hi kuya kapatid siya no. Ayaw mo. Mapulat na mura katang na viral ko tong baby gani. Ito na tawag yung gisit-sitan sir baby. Aniya. No to nagkulatahay sila dito. Wala kitaan na naman nasa Facebook. Pero ako niya tropa na ko siya pero di na ko tag doon after. Kan mag hirat ta sa kana certain area pero wala na bye.